Ang Ginoo igsoon nagbadlong sa matag usa kanato. Gipahinumduman ang matag usa kanato sa Ginoo igsoon pinaagi siyang pulong diha sa unang Korinto 15 bersikulo 33 hangtod sa 34. Ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Pag tinarong kamo og ayaw na pagpakasala, gisulti ko kini aron maulaw kamo kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. Igsoon, sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, dapat makaila gyud ta kung unsa o kinsa ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ingon siya nga magtinarong kita, dili kita magbuhat sa mga butang nga sukwahi sa iyang kabubuton ug nag-ingon pagayud siya nga magtinarong kita sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug dili kita magpatunto sa mga tawo nga nagpalibot kanato. Kung kana nga tawo igsoon gidaldal ka sa pagbuhat og dawtan sa pagpakasala ngadto sa Ginoo, ayaw gayud pagkuyog na ng tawhana igsoon. Likay ni anang tawhana igsoon ug ayaw gayud padala. Hinumdumi igsoon, kita mga anak sa Dios, kita katawhan sa Dios ug tinuod kita nga nakaila sa Dios. Dili gayud kita magpadala ni anang tawhana. Kung dili kita ang mudala nila ngadto sa Ginoo, nga ang ilang kinabuhi maduol ug masuod ngadto sa Ginoo. Kita ang mahimo nga panag-inan ug dili kita ang madala sa pagbuhat sa mga kaalautan sa kinabuhi. Ato gayong matngunan sa kanunay igsoon nga dili maguba ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Dili maguba ang atong maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. Dili maguba ang atong maayo nga batasan ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Ato kining ipadayon sa pagkinabuhi nga matarong, putli ug kahimutan sa Ginoo. Dili kita mag-abusar sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, kung dili atong paharion kanunay ang Ginoo ug sa kanunay atong ipakita nga kita tinuod nga nakaila sa Dios. Ug dili kita magpadala ug dili kita magpailad sa daotang buhat niining kalibutana. Tungod kay atong hinumduman sa kanunay ang daotang mga kauban makaguba ug makadaot gayud sa atong mga maayo nga pamatasan, ilabi na gayud sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.